Matod pa ni Apostol Juan, gagmay nga mga anak, kini mao ang katapusang panahon, og ingon nga kamo nakadungog nga ang Antikristo moabot. Bisan karon adunay daghang mga Antikristo, pinaagi niini kita nahibalo nga kini mao ang katapusang panahon. Ang inadlaw-adlaw nga pagkaon sa atong kalag nga mabasa sa unang Juan 2, tudling 18. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Inday! Inday Manda! Inday Manda! Inday! Inday! Tinardo? Ikaw sunaday. Na ang sepulturero ang tagbantay sa sementeryo. Nga naman. Dikaut ko no ang lubong ni Ramon. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwa! Kikaw na putay lawas sa akong bana? Apan! Wala sa sood sa lungon ang patay niya lawas, Amanda. Tuwa na dito sa sementeryo ang mugang sepulturero. Ramon! Huwag ako, Amanda! Amanda! Musakay kitang duha sa akong kabayo! Sa karon! Agoy! Uwak! May saktap ang uwak! Tingin katugikan! Balik ang uwak! May saktap na saban uwak! Ang uwak! Nagtuyok-tuyok ang lupad sa uhan ni Amanda! Ingon di ay ni Adto ang nahitabo. May uwak nga kalit nga mitungha diyang nagdagan ko gikan sa bahay. Wa ko'y nabati nga bisan unsay tingog sa akong naagian. Tungod kay ang diha sa akong hunahuna, mao ang patayng lawas ni Ramon. Matod pa ni Titi Nardo nga misakdap-sakdap kuno ang uwak. Og unya, nagtuyok-tuyok og lupad sa akong tungod ang uwak. Apan wa gyud ko'y namatngunan. Tungod kay ang diha sa akong una-una, mao ang patayng lawas ni Ramon. Amanda! Amanda! Hunong-una! Sakay nga res kabayo! Amanda! Ha! Iya! Ha! Ni adto gihapong higayon na. Laing nahibod nga ni Titi Nardo. Bisag giunsa niya pagpakusog ang dagan sa iyang kabayo. Apan wa gyud makaapas nako. Kundo naman ko'y namatngunan ni atong higayon na. Ngagaan kaayo ang akong lawas. Murag papel kagaan ang akong lawas. Mas labing gaan sa akong lawas ang akong mga tiil. Unya, miabot ko sa sementeryo. Sa lubong sa akong bana. Amanda! Amanda! Biboy! Biboy! Diyan na si Amanda! Salawa, Amanda. Lungo na lang ang makita sa lubong ni Ramon. Wala ang patayng lawas ni Ramon. Ang sepulturero mo ay nagpahibaw na mo kay wa siya magkatol-tol kung hain ang inyong bahay. Adol nga dito si Titi Nardo ni mo sa bubay. Siya na nagpahibaw ni mo. Kung kami, milahos na yun din sa bigay. Huwag mauna lang dyan na ang among nakita, Amanda. Kinsay nang hilabot. Kinsay nagkahot sa lubong sa akong bana aron kawaton ng iyang patayng lawas. Kinsa! Kinsa!
Ay, Amanda. Ay, Way na ibaw, Amanda. Bisan ang tigbantay din sa sementeryo, wa siya may baw kung kasi nagbuhat din. Wag maunalay, iyang nakita nga nakaot na kining labaw ni Ramon. di atol nga gabi kining gikaot, Amanda. Oh, giatol niya nga way makakita sa iyang buhaton. Amanda! Uy! Amanda! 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 May nawa lang tayo si Amanda. Nakakita ba mo? Murag katuran niya kinayat ang mga pansyon daw sa kauyan sementeryo. Kanihara kong nagamat nun, Amanda. Gikan sa bahay, kusog ka siyang medagan. Dili ordinaryo ang kakusog siyang dinaganan. Kato pa na ako makita ka ganina nga kusog yung kayo ay ang dinaganan. Wa makapas ang kabayo sa kakusog mo dagan ni Amanda. O katong uwak. Diyan katong ang uwak nga murag mesunod ni Amanda. Dito pagikan ang maong uhag sa bahay nila ni Amanda. Gisakdap-sakdapan niya si Amanda. Nagtuyok-tuyok og lupad ang maong uhag sa uhan ni Amanda. Tulo na sila nga nakabantay sa akong mga lihok. O, tungod sa kagaan sa akong kalawasan, nakakita di ay ang akong mga ugangan o ang akong uyuan nga kadiyot ko rang giluksuluksuan ang mga pansyon o kalit kong nawa sa ilang mga mata. Samtang matod pa nila, murag misunod na ako ang uwak. Ug mao ba ka ng uwak ka ni apirmis punuan sa mangga? Oh, Antonio. Doon na ba'y langgam sa masawak nga nagpabiling buhi sa daghang katuigan? Mama Amanda? Nganong mangutana ka pa man, Antonio? Ang uwak nga nakita nila sa akong uyuan ug sa ginikanan sa imong amahan, maog gihapon ang uwak nga imong makita ug mabatian. Ang ilang nabati nga uwak kaniadto, maura gihapon ang uwak nga niya karon. Gikan sa sementeryo, Mama Amanda. Diin ka paingon. Gipangita ko si Matilde. Gipasidanan na nakong daan sa akong inahan, bahin ni Matilde apan wa ko mutuo. Tungod kay maayong pagkahilo ni Matilde ang akong utok. Og nahitabo gyud ang pasidaan. Gipatay gyud niya si Nanay Tarsila. O gipatay gyud niya si Ramon. Niya ang tubag sa imong pangutana kung diin ko paingon gikan sa sementeryo. Gipangita ko na si Matilde. Tungod kay nagsugod na ko pagdumot ni Matilde. Nagsugod na ako kapungot ni Matilde. Dili lang kay pagduda, kundi tibuok dayon ang akong pagtuo. Nagikawat ni Matilde ang patayng lawas sa imong amahan, Antonio. Gipalik na ko ang langob. Matilde! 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 Uwa si Matilde sa maong langob. Gikan sa langob, giadto na ko ang pipila ka mga suod ni Matilde. Apan wa sila makakita og mahibaw kung hain si Matilde. Naabtan ko og lawom na kaang gabi sa pagpangita ni Matilde. Apan ni adto ra di ang gabi una. Ingon ni ini,
ang nahitabo. Ambungan kagyud bisan unsaon. Kay bisan ang kamatayon, wa makapausap kung unsa ka kaampungan, Ramon. Mitam corpus spiritu. Mikam corpus meo. Mabuhi ka, Ramon! Matam Ratam!